Unsay problema nganong naghilat ka, nagbuwag na ba mo sa imong uyan? Ayaw pagingana mukumit ka og sulisahan, tambagan ti ka inday lagan pang laki. Ang nakita murag trigger ng bagika, ika na ba Judy na kung masakitan ka. Kung laki, kung gusto ka tarungon ka, mag-stick to what unta ka, para walay karma sa imo. Kung nasakitan man ka sa una, sige lang kay pagsuweran na. Ayun kalimti ang gaba, may pagmatarong ka. Nausap na ka, di ka pareha sa una. Pagkarini mo ang usap na lagi. Karoon na sa di ka sana mapinduan. May pagmabago ka samtang ipawahin, kung gusto ka tarugon ka, mag-stick to what unta ka, para walay karma namuabot sa imo. Kung nasakitan man ka sa una, sige lang kay pagsuweran na. Ayun kalimti ang yabang, may pagmatarong ka. Oh, may pagmataro.